payog kalina. Grasya. Sabay ta sa aga, masking asa, basta na ay gugma. Ang importante malipayon ta. Ayan, Feel Good Monday! Feel Good Monday mga kabisyo. Maayong paglanog-lanog kaninyong tanan. Welcome po. Kauban ninyo karong gabi una si Grasya, Raketera. And of course, sa lahat po ng mga online viewers natin, magandang gabi po sa inyong lahat. And shout out sa lahat po ng mga nakikinig din ngayon sa ating programa. Kauban ninyo again si Grasya, Raketera. And of course, sa ginabalik-balik ni Grasya mga kabisyo, pilia kanunay ang gugma, kalipay o kalinaw. Siyempre naman, sa lahat ng oras mga kabisyo, nauna-una to no nga, dili isa ng panahon na bahandi atong huna-hunaon. Pero again mga kabisyo, kanang ginatawag ng mga bahandi, dili man kani ang pinaka-importante aning kalibutan na. But then again, it will affect no the relationship no sa mga tao nakapalibot sa imong ha. Maunang again, atong ibalansi atong kinabuhi mga kabisyo. Kalisod, no? Especially kung nagkag-grow aling kalibutan na. Pero again, mga kabisyo, ang importante, pilian jud kanunay ang gugma, kalipay, ug kalinaw. Diba, Sir Donji? Ayan, thank you very much. Di ay aning beat karon, no? Ang bed ni Grasya karon is brought to you by Sir Donji Sandawa. Donji ng Sandawa di ay. Actually, nasa gihimo na song. Gusto na ko i-share sa inyo siguro si second half? Second quarter sa itong programa. And again, shout out sa lahat ng mga live viewers natin. Gusto nyo pong makita si Grasya. Live na live po ako ngayon sa ating Facebook page, Love Radio Davao. And of course, ang akong Facebook page, Grasya Raketera. Yan. And hello kay Detchel Diaz, kay Dandy Waniko Yamson. Hi, Glyza. Kay Detchel Diaz, shout out kay watching here in Talisay City. Sure ko marag Cebu ni. Mayong gabi, DJ Grasya, Raketera, shout out ko, Haralve Clan. Ika kay Celso Haralve. And of course, mga kabisyo, time check, it's 9:28. Inyo kong makauban hangtod alas 12 po sa tungang gabi. Hi kay Chel Gaudioso Corbo. Good evening, DJ. Shout out ko kay Daryl Gaudioso ug sa tanang taga Pindasay na taga Nangka. Thank you, DJ. Yeah. And of course, kay Edmond Godoyo. Happy Monday po, pabati naman sa mama ko na si Tashana Jeronimo Cando. Ayan, happy birthday. Ay, happy Monday day. Ayan, oy, speaking of birthday, naligas ko ka joint. Oy, happy birthday di ay no. Ito kinakusgang congressman sa ikatulong distrito sa syudad sa Davao. Ayan, happy birthday, Honorable Congressman Isidro Ungab. Yan, diba? Kung nakita ninyo, patag na kayong dalan sa Terciero Distrito. Ano sa Terciero Distrito? Ayan, tungod niya sa kaabtik, no? Sa atong ang congressman. Nagkang kayong salamat, sir. And of course, mga kabisyo, kung inyong gina-celebrate
ang Monstery karon, happy Monstery. Unsa may celebration ninyo ang gina-celebrate karon hinaot no nga nahimong maayo ang inyong adlaw Lunes ug sa pag-celebrate. Di ba usually pag 8 manggod. Di ba daghang kaayog nagpakasal, daghag gipang sugot, di ba kanang daghag selebrasyon basta 8, especially sa 8 sa ika-8 sa Mayo. And of course, ubay-ubay na mga pista ang padulong. Basig ang uban, di naman agad tungod kay aron di ta makaadto sa ilahang mga panimalaya. Pero again, it's okay mga kabisyo. Pag dili gani mo invited, di ta mo adto oy. Di ba? Ana lang, Jud. Ika nga nila, if you're not invited, ayaw pag adto-adto, ayaw pag apil-apil sa mga butang nga wa kag gi-apil. Again, it's 9:30. Inyo kong mga kauban, mga kabisyo. Hangtod, alas 12 po sa tungang gabi. And sa mga live viewers natin, padayon ta sa itong live. And of course, mga kabisyo, later po, ano naman kaya ang hugot ngayong gabi? Atangin na ninyo taod-taod ha. Dala lang gihapon sa 90.7 Love Radio Davao. Kauban ninyo, si Grasya, Raketera. Ayan, hello sa itong mga live viewers. Live pa rin tayo sa atong Facebook page. Luya na tugnaw. I thank you very much no sa ato ang facial for today. Oh, thank you very much Royal Derm Beauty Lounge. Located lang na sa Castillo, Agdao. And of course, hello kay Ronnie Mino. Wash out, ma'am. Ronnie from Coronadal City, South Cotabato. Ayan. Good night and more power. Thank you very much. Hi kay Kim Pine. May gabi. Kay Kaido. And, hello, good evening po. Shout out sa ko asawa ni si Madeline Olofernes. Na siya sa Camotes Island from Marjon Vallejo. Shout out sa kuang mga kauban diri sa Tagaytay, Manila from Marjon Vallejo. Pwede kayo. Ay, thank you, Sir Celso Haralve. Daghan kayong salamat. Charot. Ayan, hi, Glekos, Alcover. Maayong gabi sa imong hadira. And sa lahat po ng mga live viewers natin, ha, I know hinay ako internet connection. Nakita na ko dari isa ka bar lang. Connection is unstable. Ayan, hello kay Justin Mark ES-DMC. Si DMC Davao Mix Club. Di ko sure ha. Tagna lang ni. Ayan, hi sa inyo hadra, sa mga taga-Kalinan. Mayong gabi sa inyong tanan. Kay Leonard Alejandro, shout out sa kong asawa na si Jennifer Alejandro. Ayan, shout out sa inyong mga asawag kauyaban dara, no? Hi from Turil. Hi Feltifel Akabs Elgana. Ayan, from Turil. Jean Aboyne. Ayan, tama ako. Davao Mix Club. Davao Mix Club. Ayan, good evening, DJ Grasya Raketera. Shout out from Porokshete, Subasta. Gikan kay Archie Sarataw. Uy, basing mahimot ang silingan dara, Archie, ha? Ay, share ko lang. Sa tanang mga taga-Subasta, Kalinan, hello sa inyo. Shout out sa inyong tanindara. And of course, sa lahat ng mga live viewers natin all over the world. O, diba? Murag pila ka buka, no? Again, live ta sa Facebook page, Love Radio Davao. And of course, akong Facebook page, Grasya Raketera. Pasensya kayo kung hinay atong internet connection. Kung kaputol-putol, tadara sa inyong, sa inyong end. Pa-shoutout Highland Banana Corporation. Gikan kay Elmer Canoy. Yan. Time check, it's 9:33, mga kabisyo. Inyo kung makauban hangtod. Alas 12 sa tungang gabi. Ayan, hello kay Jean Aboyne. Shoutout ko kay Froilan Aboyne. Pa-shoutout sa mga nag-check-in sa Dimorvi sa Davao. Yan, shoutout sa mga nag-check-in karon sa Dimorvi. Asa dapit?
sa kuan, sa San Pedro. Ano ba San Pedro? O, lagi. San Pedro o Quirino? Ay, huli Quirino. San Pedro o Claveria. O, diba? Sweet talk ka siya, no? Siyempre. Gaagi gugudira. And sa lahat ng mga, sa mga nagtanaw karon sa Facebook page Love Radio Davao, please like and follow, no? Akong Facebook page, Grasya Raketera. Natay mga upcoming events, pahalipay pa premyo sa atong ang Facebook page kay Grasya Raketera. And hi sa tanang mga taga-Tambobong. Ayan, na maayong gabi sa tanang mga taga-Tambobong, Kalinain. Kay James Thomas, may gabi sa imo. Shout out X or Exclamado family ng General Santos City. Ayan. Thank you very much, Zar Exclamado. Yan, DJ Grasya. Shout out ko sa kong mama. Advance Happy Mother's Day. Ug sa tanang mga mama from Balyok, Toril. Tama ba? Salamat. Mandi Sumanday. Maayong gabi isi mo, hadram. And again, sa lahat ng mga live viewers, dito magdugay og tambay, no? Sa tong page karong gabi una. Pero again, if gusto niyo mahimong updated, like and follow our Facebook page, Love Radio Davao. And of course, akong Facebook page, Grasya Raketera. Time check is 9:35. Padayon lang po sa pagpaminaw sa 90.7 Love Radio Davao. Inyo kumakauban hangtod alas 12 sa tungang gabi. Again, this is DJ Grasya Raketera. May gabi sa inyong tanan. No hate, love long.